Gikan sa 1,500 nga kita matag adlaw, anaa na lang sa 200 pesos ang limpyo nga madala pa uli sa mga driver sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya tungod sa krisis sa produktong petrolyo. Human sa sunod-sunod nga semana nga mihinay og us-us ang presyo sa lana, ang uban nga nangundang sa pagpamasada mibalik sab sa ilang naandang trabaho. Apan taliwa sa maong kalambuan, dakong hagit gihapon nga mabalik sa normal ang ilang kita, tungod nagpabilin pa sa kapin 80 hangtod sa 90 pesos ang presyo sa gasolina ug krudo. Nagitabla, wagi sila mabilin sa pagsaka na gyud ba. Sa una, muka tikom gyud sila mga 1,000, mga 500, no. Dili unta lisod kayo ba, makapa-eskwela pa gyud sila college nila, ana ba. Nagkanayon ang chairman sa Piston Cebu nga si Greg Perez nga padayon gihapon sa pagserbisyo sa kalsada ang mga drivers taliwa silang lisod nga realidad. Panawagan sab sa maong grupo nga unta direkta, klaro ug matag driver ang mahatagan og ayuda gikan sa gobyerno. Si Cebu City Mayor Nestor Archibald una nang namahayag kalabot sa planong pag-apod-apod og lokal nga fuel subsidy. Matod sa mayor, imbis na cash ang ihatag mismo, gasolina na nga mapahimuslan sa mga drivers ang ilang hayan ihatag. Karong adlaw gipatuman na ikatulong hugna sa rollback sa presyo sa petroleum products, panginaot sa mga drivers na maginay-hinay na sa punta silang makabawi silang dakong alakansi sa milabayng mga buwan. Kini si Bea Bianca Sadaya sa TU Intern alang sa MyTV Cebu.